Integra 3,000. Integra 3,000. Maritmeg Integra 3,000 para sa broiler naman. Integra 3,000. Comprado Integra 3,000. Dito na dito. Ano? May protein siya. Yes, sir. Kapila. Sabi. Empire yun. Broiler nipples ko para sa broiler. Ay, ito Integra 3,000 para sa broiler naman yun. Thank you. Saan Paano nang hapsa ka ni? Ay, 1,000 pa. Mahalo sa dugpod, no? Grabe yung mga dugpod, mga kistanan. Grabe kilo sa puno, dugpod, labo pang kilo sa tao. Pati mong iro na yun. Ayun, no? Naman. Tinikot na yung iro. Mana, pinakamahal para sa iro. Grabe doon si Pinta. Umot. Umot. Grabe yung mahal tayo. Aha. Yan lang yun. Bago. Oh, dali sa galo. Ay, dugpod. Tulo ka kilong Integra 3,000. tapkan. Pipra cut food first, cut food first. Isa cut food, mahal ay. Ayan na. Mahal. Ano? Amat. Na pagkaon sa mga broiler. Pagkaon sa mga broiler ng manok. Ayun, bagong abli. Pamable. Ulit na yung ginakapay na. Tawag sa broiler ng manok. Sa broiler. Puniro. Oops, abot na may. Oops. Abot na may isa kong bero. Wala man. Abot na ang lagod. Hindi naabot na ang mga hapsak mo. Para sa among broiler na manok. Naabot ra gyud ang among naabot na may gikapagbayad og kuan para hapsak na Integra 3,000 para sa mga broiler pagkain na palit rin yun. Kaya gusto mo naman
Sa among broiler nga mga manok na nagilaw ang manok, kaya naman gusto ng manok na may mga ilaw ang mga manok. Mga bata pa rin ang manok, hindi pa sa mga pangitlog na dito. Bata pa. Ayun, kapay tayo naglaw yung mga broiler.